Ako pa utangan. Eh! Sabi, ano mo nalakpan mo? Ano ka, na-stroke ka? Aragak ka ba na? Ano, magkakaroon pa na anak? Saan na lang, bahala ka doy. Hoy! Bahala rin! May kayo na ka? Sumaya to. Akay tuyo. Ay, may kay naaka kay ituyo lagi nimo gamay. Akay 200 ya. Ang kulakaw ba man? Talanganin akong budget. Manghiram ka? 200. 100 din akong kwarta. Uy! 100 jud. 100? Acha na bus. Pinalas ko ng 100. Sige, 100 lang, 100. Wala naman jilain yun. Maura man yun, 100. 100. Ya, dato pa bus. Oh. Kuha ni. Kulang pagka 100 kuha. Ah, anong kulang mo 100? Tama mo to 100 mo to kung kuan. Ano kulang pa mo ko? Kulang bus eh. Ligrado mo sa mate sa una bus. 200 akong hiram. 100 na maghatag. Sa ato pa, kulang pa kag 100 sa kuha. Tansa pre ha, tansa kay. Ngano nga ako may nakulag? 100 nga ikaw may mangutang unsa? Makaw ka na ako sa buti mo, boss. 200 akong hiram. 100 na maghatag. Kitsa may utangan, kasi kulang. 100 akong gihatag. Oh, 200 akong gihulang. Kailan kulang ako? Okay, giraw. Oh, gihatag ko ng 100. Oh. Hindi, quit sa ta. Unsa quits nga? 100 gani mong 200 mong giram gihan ka 100 quits eh noon. Amer ka na. Oh, Para klaro. Una na ko. ano man? Wala ka, una ko kay Makwan. Istadig mayo. Nganong kulang ka 100. Una ko, boss. Salamat. 200 yun. Ibog ba 200? Ako pa utangan.